Hi guys, mga kakagaw, for today's vlog, atong buhaton karon nga morning, magtahi ta sa atong bedshed. Kay nagisi siya gamay guys, ako ang tahion kay para dili siya mudako, kay atuan ni pasagdaan. Mudako man ni siya guys, hantod nga di na gamit kay magkadako di ang ending mahimong trapo sa sumitras gamay pa siya guys, naara ang iyahang gisi guys oh. Dako ni diri na ni taman iyang gisi guys. Oh, diri na tama din ako ang gitahi ganina. Nakunahon ako guys nga ay i-vlog nako para na ako'y makuan ako na lang gikuan. Dako pagyapon ang iyang gisi guys. So ato ang tahion para dili mo dako maayo. Kay sayang po nindot ba ini color, Chinese color ba yan siya guys. Akong iana para masunod. Para guys. Dayon, guman ako ani og kuan guys, tahi. Manglaban na pug ko guys. Sa amo ang bulingon guys, kay para kay gabi guys. Gahumol si banana sa bulingon namo niya. Ako pod nagpakaon ko sa kong mga anak-anakin sa kong mga dugi. Lah, naklaro to kung tawti pag-anak guys, wala di ay. Then siya naghumol og salod niya karon kay duty man niya kay Lunes man. So ako'y motiwa sa iyahang nilabahan kay para unya yag uli niya. Relax na lang siya kay yaguman ako laba ako ding waswasan kay naman may pundo tubig kay nagsalod man pud siya gabi eh. So gamito na ko pang waswas. Yaguman ako og laba to yang gipanghumulan. Na guys. Dayon ako tong pangbrasan guys kay para ay nadako man eh. Limpyo atong nilabahan ug dili siya baho. Humot siya. Ana. Lami pa ba kay tulog guys kay unsa na ko orasan na tulog kagabi mga alauna naman siguro to kay nag-upload ko sa mga videos pa dugay kay na mag-upload guys kay ang signal gabi guys hinay gatamang motong dugay kay ko nakatulog nya gamata-mata pa jud ko guys kay akong mga itoy gamay ray hilak mata man jud dayon ko mga na ba sila guys kana manglakaw na din buka na ilang mata nya kay murag isan pag magbuka na ilang mata di pa man siguro na sila kakita kay bao pa man ang buka ilang mata kuan pa man isa adlaw pa lang moto nga og mohilak mata na pod bangon na pud ko imbis nga nakatagpilaw na ko mo bangon na pod anto naabot na lang og alas 4 kadlawon guys moto nga pa na lang jud pud ko natulog og balik kay matulog og balik pagka makamata kog dugay motong paabot na lang ko sa oras pagka alas 5:30 naglungag na dayon ko kay para kuan sayo pud makakaon sayo mi ganina nagduangan din mig kaon sa banana guys kay kuan man nagduangan man mig inom sa among herbal so moto nagduangan mi og kaon pamahaw then pag man na mo kaon pamahaw while nagkuan siya guys nag prepare pud siya sa iyahang kugalingon kay para kuan siya duty ako pod nag-prepare po ko kanang pamahaw para sa mga dugi kay para sayo sila makakaon para sayo ko makahimo sa kong trabaho diri sa panimalay pero naon man ako kung nilabahan guys naunsa naman ni unahon ako ko ang nilabahan guys kay para kuan kaning wala na problema unya kay para makauli si banana lantaw na lang siya TV kaon kape basta gabot ani balay guys kape man day na siya din mukaon dungan man jud kaon pagka man TV o at least makarelax dayon siya wa na siya unahon sa iyang nilabahan anak kay man naglaba ano ba ka-relax na siya dayon
Karon dili pa ko maka general cleaning guys, murag ugma pa ko mag general cleaning kay pag man ako labaon niya matulog sa jud ko guys. Or atanaw lang ani guys, unsay kuan na ko ani guman ako panglaba. Kay kung kuan lami pa jud kay itulog niya, kung itulog na ko sayang man ang oras oy. Nya makamatatag unsa nang orasa di. Kung ginahon na ilaba na lang nako kay para okay na ang tanan. Para ugma general cleaning na lang din. Unya kay wa may agas guys, kay kuan man diri alternate man. Pag mo agas nakagabi ning agas man nya. Nyang gabi wala na puy agas kay alternate man diri. So makasalod na pud mi ani is ugma na pud sa gabi dayon akong mga dogi-dogs pud ugma sa gabi akong pangligoon na pud. Kay sa kasimana kadua man sila maligo. Ya, mayantag mo ulan karong hapon ug kusog kay akong iligo sila ulan ra din. Ang lasa ko nilang ibanlaw tubig sa pawad para dili sila magsakit. Para di magluya ilang lawas. Ana guys. Katulgon kay ko guys nagkatulgon jud kay ko pero akong kuan akong mata kay para mahuman ako kung trabaho kay pag human ani guys ako man din itaod sa kwarto din man nilihig pag magsilhig manglaba dayon ana ako ang Rosel laroy nangita siya sa iyang sachet nga pagkaon nahurot na gabi last naman dito yung gikaon kagabi ngita siya ngita kapag kaon ni mo Rosel nahurot na Rosel no more na Rosel ako pa ning i-check ani ug asa pa yung mga buslot ani kay para mausa na nakugtahi. Dili ra masayang ang bedsheet guys kay natahi naman iyang gisis pwede na ni mo dako. Ay mga punda gani guys nya kanang nindot pa kaayo nya magisi og gamay kay kung mga iro kanang mga kiat kaayo magdula-dula ba din makuan sila hang tiil di magisi gid gamay aw pil ay ko anong dayon tahion dayon para dili mo dako abuton pa natong dako ana mana ko guys ito anang hitan guys para dili siya mabadbad ganito ang aking gagawin pag may mapunit. Kahit maliit lang ang punit, i-ano ko dayon, itahi kay para hindi maglaki yung punit at magagamit pa natin sa matagalan ang ating kagamitan na bedsheet. Tapos na po sa pagtahi. Oh, di ba? Okay na. Tanaw na to napabay buslok. Wala na. Dayon, ato din tag kwarto guys. Kay ato ning itaod. Ang bini kong chinilas tagol, akong Rosel. Rosel! Di maminaw guys.
kuhan kay na siya, sinabira kay na siya guys, kay wala man ihang pagkaon nga sashi. Unya pa muli ihang daddy kay kuan man Lunes nag-work pa man. Pag uli pa sa iyang daddy na siya mo magkakaon ato, ako naman na siyang gipakaon sa iyang cat food. Ako na ning itaod. Ako ang mga puppies, di ara. Uy. Na. Unsa na ni? Ara guys, akong mga puppies. Nagamay man siya eh. Karon guys. Ako ananing butang kay ato ang ikuan atong trabaho humanon kay dagan pataog bulahat tunon sa atong panimalay. Ay, Diyos ko Lord. After all be true. Na guys. Istot na naman ako eh. Ano sa mani eh? Sa may natuplok na ko ani. Namubuang man eh. Ay, ang itong mga ka-virginitan dyan, makikita. Na. Dako na pigpaa. Wala nagbaksidor o paa guys. Na guys. We're always meant to be. Ito ang ana, okay. Ang balibo sa mga dugin, ako yung nabilin. Ako ning giayog tak-tak guys para kuan. Yan. Ako din saradaan di ari kay para dili nila masudlan. Ana, oy ato ang virginity. Nita ko sa daon ni guys, di ara man di ay. Hindi, limpyo na atong kuan. Bed shed. Pistot pa ni kong cellphone ay mo. Iya. Nag-iris ako nag-bed sheet guys kay kuan naman tong bed sheet guys, kuan naman to 5 days naman to sa gilisan ako nako. Unsa maning ang nakita na to ani ang ato ra mang virginity. Ana. Katulog ko kay ko sa tanong kalibutan ay global. Taon lang nako guys. Kay para mo man ako kung trabaho today. Pag man ako manglaba magkuan, tulog. Hindi tumpot ilaba karon guys kay walay init. Okay ra. Okay ra manglaba guys kay walay init guys.
Ako man gani isprayan guys kay para antay-bac man guna siya nga fabric guys. Para kuan ang ato ang habol. Limpyo sad. Limpyo nga humot taga-adlaw kay matangag antay-bac. Sprayan. Humot kayo. Huwag po niya akong gamiton guys, maglimpyo kong balay. Anti-bac fabric. Fabric. Oh, it's meant to be. After all. Ayun, ato na din sa lihigan, guys. Tarapuan sa din ako ang kuan guys, mga bangko na mo ay ako manilihig kay ako mga dugidog sa tungtong raba dire. Ato sang ikuan ng stand. Stand sa likod kay ako sa din hiposon ang tanod. Kay wa pa nahipos. Ana. Para maklaro ta. Itong kabilbilan siya na itong itarong kay burot. Muna ako guys, nag-andam dito diri mga tanod, mga kung kay gamiton mo gid nato na ako dako kay ng tanod guys. Okay, wait akong gipalit guys kay mo ni ang pinaka gamit din mga garter, nagpalit ko 5 litros. Nagamit na ako ning garter guys kay akong bana na siya short nga luag so ako ang gibutangan o garter. Di karon nagamit na niya yang short. Kaayo. Di man na siya manugo na ako guys eh. Kaya balo man na siya guys. Kasi mga gamit nga kanang dili na magamit, ako man ang pangitaag paagi nga para magamit niya. Kagahapon guys, sa wala pa min ng lakaw. Kay nag-kuan man ko guys, kanibang kubi-kubi ko sa yahang mga kuan ba sa iyang mga sinina sa iyang jura box. Nakita man ko dito short nga luag kay sa tanan niya. Di na niya masuot kay kuan man luag man. Dili man to siya garterize good kay man to siya kana ihigot-higot lang siya ba. Pang kuan siya guys. Pwede siya pang balay, pwede po siya pang beach. Motong akong gihimo. Akong gibutangan og garter kagahapon. Di nagamit na niya. Di man na siya manugo na ko guys. Magulat rin na siya. Akong buhaton kay balo din na siya nga. Nakita na ko ako din ng trabahoon dayon. Di na ko kinahanglan na istoryahan pa niya. Trabahoon dayon ako. Ana. Lipay kay siya gahapon siya. Ay, salamat daw kayo kay nakuan daw ang iyahang short. Nagamit na ganyan yung short. Oo, magpasa ko kuan. Trapo kay akong trapuhan ang bangko daan. Ayan ako silihigan tanan kay para kuan. Kaning malimpyo among bangko. Kaya kung mga iro man good guys. Kung mga iri manungtong diha mo nang taga-adlaw buntag buntag ako ang trapuhan usay magabi trapuhan ako di mabuntag na pud ana murag sa among tiris style gyapon guys ako ang limpyuhan buntag gabi among tiris kay akong mga dugi diha mangihi social kay mga ihianan naman tay ubos madtug yung tiris mong kuan mangihi. Nagsalig ng guna sila guys. Uy, kay dili pang bunalan. Maunang perting pagara. Abi, kay di bunalan. Ay, sorry, Inday. Si Inday guys, naigo ang iyang simud. Para nagpahuway. Okay, pagpatutoy na sa ihang mga anak. Tanaw ra na akong mga iring, oh. Kani si Tiger guys, ang anak ani niya kaning dagko. Ay, dili, ang anak ni Tiger kaning gagmay.
Kani kan Tiger. Usahay ang anak ni Tiger mo didi ni Mickey. Usahay ang anak ni Mickey kaning dagko mo didi ni Tiger. Nabay usa ka kuan diri guys, karton alabahan ako nilang trapo na. Nga ay isa ka karton guys, na duha ni ka karton akong gibutang. Ug nganong mag-usa gyud sila ni isa ka karton nga perting gamaya, guot kay silang guot silang kuan pila ni sila ka buok. Si Tiger, si Mickey. Duha ka anak ni kuan, ni Mickey, di upat na. Plus tulo ka anak ni Tiger. 5, 6, 7 sila kabuk sa ka karton guys. Gahuot sila nga naman to isa ka karton kani MTB ni diri way sulod. Diri gid sila sa ka karton magtapok. Umbot na lang ni mga anaka ni. Madto gid atong lisod-lisod nga naay sayon. But na lang. Atong tapuhan diri guys. Against the light. Guys. Na guys, ako sa ning laban ang trapo guys. Dire na punta guys kay laban na to ang trapo. Thank you na ato ang kuan guys. Atong bangko pero atong laban ang trapo kasi isa ka bangko na punta. Atong gagmay nga bangko. Dila kanindot sa panahon. Dako kayong ulan. Pero manglaba gihapon ko balag way init. Total di man naman nilaban kay ginahumulan gipakngan man niya gabi ipag waswas ay gihumulag sabon. Dili ra na mabaho. Walag di mainitan. Ako hindi ko agsanina ako ang pundes kay makuan man siya mo. Matumba. Ang anak. Anak na to gamay kay diri na pud taon. Kanion lang ako na puning labhan. Kay mao man ako ang kuan mag-grocery ko guys, mao man ako ang ludahan. Anya kay pagpaapon mas kong iro di. Nga ba nabasa na kuan hinuon ako na punang labahan. Na guys. Laban na po na ako guys kay para di magbalik ang balibo.
Diri na punta sa last nga bangko, guys. Iana na to para makita ang opportunity. Mana guys. Mana. Dayon guys, manilhig na dayon ko guys. So diri ra tataman guys kay taas na kayo ang atoang na vlog. So salamat guys sa inyong tanan sa suporta ninyo sa inyong pag-like and share sa akong Facebook page, Facebook account, pag-follow ninyo og sa akong Reels TikTok. Og thank you so much sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel guys. So amping tang tanan, I love you all, God bless. So wala pa naka-subscribe sa akong YouTube channel guys, pag-subscribe na mo. Nasa dito ako ang mga daghang mga videos. So subscribe mo guys ang ako ang YouTube channel is Marimar WG to makita ra gyapon ninyo guys sa akong Facebook. So salamat sa tanan, amping ng tanan. Bye everyone.